check this out, DJ March in the place to be, yo. Okay, no? Karon naka-decide ko nga buhaton ako ni ang dapat buhaton nga kanta. Ang pamagatan ni is No Work, No Pay. Okay? Kay isa po ko sa na biktima aning No Work, No Pay. Pandamay gining kuan ba? Kaning nagbuhat anang COVID-19, di ba? Kung wala unta ng COVID-19, di ba? Kung wala unta ng COVID-19, happy unta ang tanan. Pandamay, okay? So, here we go. No work, no pay, nangaluya nami. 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 Nangaluya na jud kung wala kay trabaho sa mo jud na kay wala kay dawaton nga isa 15 o pati jud ikatapusan inana jud na apoy pichajes na apoy 28 lahi-lahi sa mga kumpanya o mga jud nga nay trabaho karon kung walay kung walay hinabang sa atong gobyerno unsaon na lang jud luya jud kung ako jud jud perting malasa asa jud malasa kung ikaw jud na biktima kang no work no pay. No work, no pay. No work, no pay. No work, no work, no pay. Nangaluyan nami. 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 Dagan na mga trabahante ang uban gani wala gyud nakadawat pati gyud na hinatag gikan sa duli mao gyud ang giasahan pero dito na bigo sila dito sa duli ingon daw nila ang duli kay una na gyud nay pundo hay nako na hay kay nangaluya na gyud karong panahon na ang mga tao kay no work, no pay, no work, no pay, no work, no pay. Mao jud tungod sa kay wala man kay madawat nga kwarta kay wala jud kay madawat nga kwarta wala jud kay gusto gyud nga lami paliton karon panahon na busa luya gyud kaayo ang mga tao ka no work no pay no work no